Ayan, maayong hapon mga ka-viewers. Balik update na po ta. So karong adlaw atong update, balikan na po din diri sa IDC sa Malaylan Davao City Connector Bridge Project, no. So diri na po ta sa may Lanang side. So mao lang gid kanunay ni atong balik-balikan diri. Okay. Kuha tag-update diri mga ka-viewers, September to. So pasulod ta diri sa area nga diin ang construction sa diri sa may Yuta dapit sa may dapit sa dagat diri sa may Lanang Playa sa ano Davao Beach Club. Okay, what's up mga ka-viewers? So salamat kayo sa inyong pagatang diyan, no, pagtanaw aning update. So like and share lang aning update mga ka-viewers. So nanata diri sa sulod dapit tungod aning naibudiga diri nga gibalbag ang atop, no. O daraw sige diri. So tanaw na to diri mga ka-viewers. So atong i-drone shot gyapon kay para magklaro. Okay. So nana diri mga ka-viewers, so ang ilahang padayon nga construction diri sa may do. Ayan, no. So tuloy-tuloy gyapon mga ka-viewers. Tuloy-tuloy pa rin ang construction aning project is IDC Davao side diri sa may Lanang Playa. So atong tanawon silipon na to karon September to mga ka-viewers. Okay. O ni ring site. So tanaw na to dito sa may dagat kung saan ay update diha. Okay. What's up mga ka-viewers? Okay mga ka-viewers, mga hapon. So dirita atong i-screen recording lang pud ni. So dirita karon sa may Lanang Playa, no, kaning is IDC project sa Malaylan Davao City Connector Bridge. So diri atong tanawon ang bag-o diri, no. So karon wala pa tay makita diri nga kuan ning pundasyon diri sa may Yuta dapit nga side, no. So kaya atong tanawon ni kung diri nga dapit morning ang ilahang sumpay nga clearing, no, mobo na kayo lang clearing. So makita nato diha naay gabangag diha, no. So muna may gabangag diha. So possible nga mo na diha ang pundasyon, no. So subayon na to sa unahan. So same lang gyapon na ang warehouse kaya gibalbag, no. So naraw. So part sa warehouse nga gibalbag. So manang diha sa unahan sa may Maharlika highway, no. O kanang diha sa may Alcantara Junction, kanang diha sa may Lanang o kaning Castillo diha dapit. So kana mana diha, no. So mo na tong update diri, so diha tanaw na to walay traffic karon, no. So kanang left side mo nang padulong sa Castillo. So kanang padulong sa taas mo nang padulong sa Lanang Bahada, so downtown area. So kana atong ipakita sa inyo diri mga ka-viewers ang bagong update karon September 2, 2024. So mo na diri area. So diri magagi ang rampa. So padulong dito sa so diya na-widening diya. So makita man nato ang perspective nga drawing ani. So kani murag di na ni mahitabong drawing kay tuloy-tuloy naman. So atong ibalik-balikan diri, no. So karon ato ang subayon na pod ang kuan ani kaning padulong sa saman kung sanay progress, no. Sanay progress. So diri so diri dapat sa may Yuta nga side wala pa kuan pundasyon. Diri diri sa Yuta nga side so makita man diha. So taas kaya to ang kuan karon drone shot. So mo ni. So di mo ning Lanang Playa dati. Beach resort. So mo ni greenway pa lang ato makita, no. Greenway. So ato ang atrasan mga ka-viewers padulong dito sa Samal pod. So para maka-update na bago karon, no, September. So ayan mga ka-viewers, so makita diri nga greenway, no, taas-taas na gid ang greenway. Mo ginato makita diri. So ana lang update lang tani kanunay, no, kay para atong mabantayan kini nga project. Okay. So atong subayon diri mga ka-viewers. Kana ana greenway pa lang ni. Na taas-taas na yung greenway ani.
So tanaw na to murag napagyapon sila sa Greenway mga ka-viewers ang ilang trabaho karon. So kanaw mo na Greenway. So mga ka-viewers atong diretsuhan na lang dito. Diretsuhan na to dito sa may kuan na Dol Samal sa may side sa may Samal side ang Barangay Limao di side. So makita na to dia ang kuan ang barko lahi na po ni barko mga ka-viewers no. Lahi na po do. Lahi na po dato makita dia ang barko mga ka-viewers no. No, lahi color itong isa ka barko lahi to. Mo ni mga ka-viewers mo na itong update dire. So this side sa may Barangay Limao taas-taas na po dire. Taas-taas na po ang Greenway. So bali ang kaning Greenway mga ka-viewers dili ni siya iabot no. Kay kuan man na siya. Agianag barko. Magbutang sila dahil agianan ng barko. So kaning gitas-on niya ning atulay mga ka-viewers 3.98 kilometer no gikan diri sa may Maharlika gid sa may rampa padulong diri sa may diri kani diya sa may Barangay Limao. So diyan kanang unahan diya mga ka-viewers ana say kuan nana say gitawag nga roundabout diya mga ka-viewers kana. Diya mga ka-viewers kana. So mo na no. Na diya dapita ang roundabout ani. So ayan mga ka-viewers, so ato na lang ipakita ang sa ibag ko diri mga ka-viewers no. So far Greenway pa man lang itong nakita. So mo no. So katong dito sa Tumoy amo nang roundabout nila. Dayon pangitaw na to ang ilahang batsing plan diri pikas kilid. Unahan na ning Paradise. So kita na to diyan na Paradise naman na. So naradang batsing plant nila. So mo na. So dako kay ng batsing plant diya sa CRBC. Okay. Mga ka-viewers na. So mo ni Barangay Limao ni diri. So patras ta na lang ato ang update diri mga ka-viewers no. So una. So tanaw na to diri ang ilang barko mga ka-viewers no. Tara. Okay, mo na sila. So ang style sila ang kuan diri mga ka-viewers so kanyo. Lahi na pud ang porma na lahi ng porma kanyo. Na lahi ng porma ni mga ka-viewers so kanyo diri sa Tumoy sa ning Samal side kano na lahi na. So sila rin nakabalo na mga ka-viewers no. So ato update nanta kung say mga nahuman say agi nila karon September naman ta kay kani siya March pa lang manigi sugda no. So karon tuiga pa man pero nakita nato nga tuloy-tuloy man daw ilang trabaho diri kay bisa mga residente diri. So atong giadtuan diri sa mga tao diri adlaw gabi imong trabaho daw ani. So meaning to say umanon gini siya. So natay nako akong info diri no nga kanina project kuhaon na nila 3 years kaning diri sa may Samal area. Samal Island Davao City Connector Bridge kuhaon lang daw nila ni 3 years. So dito po sa may Boulevard o sa may Bukana side Davao River. So kuhaon lang po daw to nila dito 2 years. 2 years ito no. So same lang man sila og contractor. Okay. Ato lang idalikyatan diri mga ka-viewers atong gi-update no. So at least makita po ninyo nga padayon gyapon ang construction ani nga project. So mao ning going dito sa may Maharlika no Junction.
So kana mo na diya going. So tuloy-tuloy gyapon trabaho mga ka-viewers, kana lang atong update no. So yan na. So kita diya ang kaning warehouse o ang ilang construction diya sa Mayota dapit kana diya. So diya man ta nagagi. So ka-focus pagyapon sila diya sa ilang ibangag diya. Okay. At least nga ma-share na to karon September no. Natay na ko ang update bago. Okay, kana lang mga ka-viewers ato ang update o shout out sa inyong tanan no sa mga solid subscriber natin o sa mga silent viewers. So shout out sa inyong tanan. So amping tanan kanunay no. So kay ang Davao karon medyo trending pud kayo no. Okay. Thank you so much. So maayong adlaw sa inyong tanan mga ka-viewers. Okay, God bless. Bye-bye. Yan mga ka-viewers, ato na nag-aerial diri dapita no. So tuloy-tuloy gyapon ang ilahang construction. Ani nga project ko. So na-aerial na to diri nga side. Madulong dia sa Maharlika Junction, dia sa may Lanang. Now, diri aerial na ni di lang nato makita diri kung motor ta no. So tanaw na diri oh. No. Continue ilang project dire. Okay, kana lang mga ka-viewers no. Balik-balik yan ta dire. Pohon.